Ginoong Diyos, kaluy-ana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay suko. Ang mga utang-ugang among kalabasan, intaon pa sa hugayaw inumdumi sa ngala ni Jesus ang manluluwas, isang pitkakarong nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluy-ana sa imong gugmanga walay suko. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo, mga inigugma diya ni Kristo, diya sa kasing-kasing nga naghimaya sa Dios. Dayeg na tong Ginoo tungod siyang gugma. Diya sa bunyag gipaambit niya kang Father Ricardo Mamararlo, kinabuhing Dios nun. Diya sa ordinasyon sa pagkapare, paambit niya ministeryo ni Kristo, 26 katuig ang iyang serbisyo. Sa iyang pagalagad sa Dios o naglabay nga mga bulan, nagambit siya sa kasakit ni Kristo sa iyang pagmasakit. O karong buntaga sa atong panagtigom, giyampo nato nga siya nga nagambit sa kamatayon ni Kristo, makaambit sa iyang pagkabanhaw o sa kalinaw sa pahulay nga dayon sa himaya nga way katubtuban. Mga inigugma, sa tubig sa bunyag si Father Ricardo namatay uban kang Kristo ug nabanhaw uban kaniya sa bagong kinabuhi. Makaambit na unta ang atong igsoong pari sa walay katapusang himaya ni Kristo. Amen. Mga hinigugma, si kinabuhi ni Father Ricardo Mamararlo, isip pare, miamping ug misangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo. Sugaton unta siya ni Kristo uban sa mga pulong sa kinabuhi, umari ka nga gipanalanginan sa akong amahan. Mga hinigugma, sa kinabuhi, isip pare ni Father Ricardo Mamararlo, midawat siya sa timaan sa krus. Makaambit unta siya sa kadaugan ni Kristo sa sala o sa kamatayon. Magampo kita, Ginoo, nagaampo kami ngang imong sulugoong pare Father Ricardo Mamararlo, nga sa dinhi pa sa kalibutan imong gitugyanan sa mga sagradong katungdanan, Kanunay untang maglipay nga mahimayaon diya sa imong puloy-anan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug gariban kanimo og sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Thank you. Kinotlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David. Sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako o gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios. Aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kun namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod da siya, ilimod usab kita niya. Kun kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinod-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsorio. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalak. Magbalantay ka na ko ang wala na'y magmakulang pa ka na ko. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga agianan tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kay ana ka man sa akong kiliran, sa imong ikubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Gihatagan mo ako og kaisog. nanay magmakulang pagkanako. Gihikiaran mo ako glamisa sa akong atubangan, samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Gidihukan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayon ang akong kupa. Balantay ka na ko ang Ginoon, wala na'y magmakulang pagkanako. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw, sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay ka na ako ang wala na'y magmakulang bakan ako. Ang mga pulong mo, ang Ginoo manaa kaninyo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kinitinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon. Busa unsao man namo pagkatultul sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ngadto sa doang talahorong arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose S. Palma. Ngadto usab sa doang obispo auxiliar emerito sa simbahan sa Sugbo, Bishop Antonio Rañola. ngadto sa ato usab nga Vicario General Monsignor Ray Pinagunda, sa atong Chancellor Monsignor Renren Beltran, sa ato usab nga team of pastors dinhi sa parokya ni San Nicolas de Tolentino dinhi sa dakbayan sa Sugbo, pinanguluhan ni Monsignor Roger Fuentes, classmate na mo og niining namatay. Sa iyang kaubanan, Father Chor o Father Kokoy. Ngadto sa ako mga kauban sa simbahan nga nagtrabaho diha sa Parasan sa Dios, giordinahan tuig 1994, classmates ining namatay. Ngadto usab sa tanang kaparian sa Sugbo. Ngadto sa nagatiman ni Father Rick sa wapain taon ni siya mamatay, sa katapusan mga gutlo siyang kinabuhi. Tanan nga mga staff sa JP2, ilabi na sa itong mga kamadrihan nga sakop sa Sisters of Jesus the Eternal High Priest, labi na sa nagdumala sa JP2 si Father Jojo Diakino. Ngadto sa mga igsoon ining namatay, si Eduardo, si Boy ug si Ikela, ingoman si Winifredo ug si Von. Ngadto sa mga in-laws ining namatay, mga pagumangkon o tanang banay sa Mamararlo ug Intiensa. Ngadto sa mga parokyano diin kanhi madistino si Father Rick, isip Cora Paroko, isip Assistant Parish Priest, ug apil na niya ang pagmisyon, mga parokya nga iyang na-assignan kansa mga parokyano, kadaghanan kanila wala karon dinhi sa simbahan sa San Nicolas, apan karon mi duyog kanato niining katapusan nato nga yukbo o mga rito sa pag-ampo ngadto kang Father Rick. So sila nga mga parokyano nga nagsimba pinagi sa live streaming, parokya sa Bulak, parokya sa Simala, sa Santa Lucia, sa Hinatilan, sa Lahog, sa Santa Rosa. Ang katapusan niya ron nga assignment diin siya kasamtangan nga kura ug hangtod nga nabugtuan sa iyang kinabuhi. Apil na ni ang parokya sab sa Barili, din siya sakop sa team of pastors, sa Kapitol, ingon man sa Karkar, sa Bugo, sa Katedral. Sumaon ni mga dapit diin madistino si Father Rick. Kanato o kaninyong tanan diha nga nagsimba pinagi sa live streaming, kita nga nagmahal ni Father Rick. Niining nahitabo niya, dili ikalimod nga nasubo kita. Apil ng ato ang simbahan sa Sugbo kay nawagtangan na sad og laing buutan nga pari. Apan kay mga tao man ta nga dunay pagtuo, moingon lang gihapon ko ninyo, kaninyon tanan maayong buntag. Dihay usa ka apuhan nagdagan paingon sa iyang apo nga nagduwa. Unya iyang ingnan yang apo nga dong, tago dong. Ang imong ma'am nagdung dinhin, i-absent ra ba ka? Ningon sad siya, "Lo, tago sa blo, kay ako ra ba nang giingnan si ma'am nga namatay ka?" Bidaw, kining kamatayon, kadaghanan kanato mahadlok gyud, gawas lang sa pipila. Mahadlok tang mamatay tungod kay tingali naa pa nato ang kawili. Kawili sa ato mga minahal sa kinabuhi ug tingali sa ato mga kabtangan. Mahadlok tang mamatay tingali kay dili pa ta andam. Wa pa ko makaandam sa akong kinabuhi o baka kuangan tagpagtuos ato ang padulngan. Ang kakuwang sa pagtuos sa imuhang padulngan, mao ni makahatag kanimog kahadlok. Si Father Rick namatay kagahapon sa kadlawon. Matod pa ni John, ngayang igsuon nga nagbantay niya, inguman ni Sister Arlene, kay namuka uman siya. Sa dayon na niyang kamatay, dihagyoy nakita nga pahiyom sa iyang panagway. Ipasabot, malipayon siya nga namatay. Dihay nakita nila nga smile sa iyang kamatayon. Nabugtuan siya og kinabuhi mga 3:00 sa buntag. Sa kadlawon human sila mag-chaplet. Gipaabot yun ni Father Rick nga maabtan gid niya ang labihang sagrado nga oras nga namatay siya nga libot gayud og nakadungog sa mga pulong pagampo ngadto sa Dios non nga maluloyon sa Dios sa kaluoy. Dihay smile sa iyahang nga now tungod kay lagi ining mga ulahi ay mga adlaw sa iyang kinabuhi, daw giatake na siya sa sakit nga cancer. Gikapoy na siya. Daghan ng mga higayon nga niingon siya nga sa iyang manghod nga, John, mupahuway na ko. Kapoy na. Ug mao nga, nianang pagkagabi matod pa, nigawas pagani kuno siya. Apan niabot gyud no ang panahon nga gikuha na gyud siya sa Dios. Apan sa dihang gikuha siya sa Dios, ni smile siya kay nganuman nakapahulay na siya. Mao na iyang pangandoy nga makapahulay siya. Og di lang ingon nga makapahulay siya, ngano nga naa siya smile, tukiunon kay ni, tulokibon ni. Tungod kay sawat-an ni siya mamatay, sa dihang gipukaw niya si John, nangayo ni kaon. Gipasnacks in town ni siya, ni kaog skyflakes, inom siyang tubig. Namatay siyang busog. Si Rick bisan asa ni siya nga classmates mo adto muduaog parokya, muarinin ako, inigdaing lakaw ani, mangukab gini sa imong frigider, mananaw dihagun sa iyang mada. Pamarahig lang kung tingali ng iya, manahan na siya pagkaon, unya moingon din na siya nga, pang midnight snack ni nako. No? Ganahan gina siya mukaon bisa gabi na. Mao na nga, nakaingon ko nga, Rick, pang midnight snacks na to nimo, kato imong gikaon, nipanaw siya nga busog. Mamatay ka kang busog, malipay ka, oy. Apan dili lang busog sa kalanon nga lawas nun. Nismile siya tungod kay busog siya sa espirituhanon nga kalanon. Si Father Dante, kunwa ko masayop, sa diha pa siya sa Centennial House, sa dihang gida siya sa ospital, nahilugan na siya. Nakakumpisal, kalawat, sa dihang nakapuyo na gid siya sa retirement house, sa JP2. Si Father Jojo Diakino, usasad na nga niatiman kaniya, nahatagan sa mga sakramento ngayang gikinahanglan. Si Archbishop Padilla, Osvaldo Padilla, nakahatag niya sa mga sakramento, sa mga ulahi ay mga adlaw siyang kinabuhi, nangita gid siyang Archbishop Palma. Og didto sab si Archbishop Palma, nakahatag sab niya sa kadapusang sakramento. Busog kay ni si Padre Rick nga namatay spiritually. Kinsa may dili malipay ana. Ipasabot, andam nakaayo siya sa iyahang pagpanaw. Nakakaungod, unya busogod. Andam nakaayo siya tungod kay daghan nakaayo siya og nabuhat sa iyang pagapari. Wala na siya gikawilihan. Niingunta ang usa sa mga rason sa kahadlok nato nga mamatay ta ang kawili. Apan si Father Rick wala na gikawilihan. Nismile ni siya kay daghan na siyang pundos langit. Naaganin ni siya ay kwarta. Iyahagin ang ipanghatag. Bahala nagwa siya basta matagaan ang uban. Kay bawo ko ana. Kay muduol masana nako. Mayong sa nag-unsarinha, no? Mamaraig. Asam na imo. Kay bawo sa ko nga hilabihan siya ka manggihatagon. Ang iyaha bahalagwa siya basta naa ang uban. Sobra ka manggihatagon. Sobra ka maluluyon. Mao na nga bisan asa siya nga parokyaha. Ang mga parokyano mahigugma gyud niya tungod sa iyang kabuutan. Dali kay siyang duulon, imo siyang maistoryahan. Ang mga parokyano pagaynoy mahadlok nga makasaha ngadto niya tungod sa iyang sobra ka buutan. Kamanggihatagon ug labaw sa tanan sa iyang kayano sa kinabuhi. Way gikawilihan kay wa man siya makakabtangan. Si Rikrik imong pasakyog habal-habal, pasakyog tricycle, musakay ra ni hangtod karon. Bisag unsay sakyan ini, pasininaon na nimo bisag sako sarina musulob ni. Ingon ana kayano sa iyang kinabuhi. Andam na kaayo siya tungod kay sa wap-an ni mamatay, nanuguntugo na god. Niingon na god ni siya nga, magkinaunsa gani akong kinabuhi, John. Ingon man ang madrig istoryahan, sa San Nicolas ko magpahaya, sa San Nicolas sag kong aminteryo magpalubong. Iyan ang gitanaw, ang iyang umaabot na kamatayon. Nangandam na siya ini. Mao na nga wa siya kahadlok nga mamatay, mao na nga ni-smile siya. Sa kaandam niya, kay kibaw man siya nga ang kinabuhi, lumalabay lang, bisag asa ni madistino. Dili gini mo bungkag sa iyang mga butang, kanunay ng sinuod o karton. Inigduaw na ko niya, pananglit dito sa inatilan. Unsa man ni mga butang, wa man ni mo habwaan. Siya nga, sige lang, ibalihin naman gihapunta. Diris Kapitol, mao gihapon, wa ni habwaa. Diri Santa Rosa, mao gihapon. Ang iyang ang kinabuhi nato dinhi lumalabay ra. Ang atong pag-istar sa parokya lumalabay ra. Kanunay on the go. Kanunay nga naas misyon, mao na nga ready kay ni siya nga mobiya kun unsa may biyaan. Mao na nga wa gini siya'y gikawilihan unya andam na kay siya sa unahan. Sa iyahang pagadulngan. Og labaw sa tanan, muingon ta nganong andam na kaayo, nganong ni-smile gid siya, tungod kay nahibaw man siya sa iyang padulngan, mituo man siya. Kay bawo siya nga, unsa kanindot, niingon sa atong ebanghelyo, mag-una ko ninyo, mag-andam kog dapit alang kaninyo. Ginoo na gunay nag-andam. Ikaw gani, bisag unsa pa ka kabantugang architect, engineer, bisag unsa pa'y nindot nga imong makita dinis kalibutan, di ginakatumbas sa kaanindot sa imo unya nga puloy-anan. Kay si Jesus kun mo'y nangandam, kahibaw siya nga mao gyud haom o makahatag yun imog hingpit nga kalipay kanang iyang andamon. Niingon siya og dili pa ni tinuod, dili ko kamusultihan, mamakak bagong Ginoo. Mao nga, hilabihan kanindot ay anang atong padulngan. Si Padre Rick nga nituon yan ang maong pulong sa Dios nga kanunay niyang ipaambit sa katawhan. Mismile, malipayon kay siya nga mibiya ining kalibutana kay kaybaw man siya sa iyang padulngan. Pari man, kining pari, kanunay nagsaulog sa sakramento. Matag saulog na mo sa mga sakramento, giandam na mo ang katauhan, ug apil nami sa umaabot nga kinabuhi. Sa giingon natong eschatological reality. Every time we celebrate the Mass, we are teaching our people and we ourselves amo sa nanggipuy-an nga ato ning gihimo ang sakramento, every sacrament nga atong saulogon para sa umaabot nga kamatuoran sa kinabuhi, nga ang kinabuhi di ay dili lunlon kalibutanon, nga dili rata puro lawas, nakakitay kalag ug nakakitay padulngan human sa kamatayon. Mao nga mudawat kita sa mga sakramento, sa bunyag, sa konfirmasyon, sa kalawat, sa kumbisal, tanan nga mga sakramento. Sumao nga ang pari, ingon ana siya kaandam. So, inaot nga kami mga pari, amo unta gini nga pamalandungan. We are preaching the eschatological reality, the eschatological truth. Every time we celebrate the Mass, every time we administer the sacrament, mao na nga ang pari ug mamatay siya kun sama lang sa mimpa dirikrik angayan mi nga mo smile gyud. Unya si Mother Teresa nga karon Santa Teresa sa Calcutta, niingon gid ni siya, the heart of Jesus is in the priests. In choosing a man to be a priest, Jesus has given himself totally to that man. It is only the priest who can give the real living Jesus to us in the Blessed Sacrament. Gi-acknowledge ni Santa Teresa sa Calcutta, unsa gyud ka importante ang pari, unsa kada kung gasa kining priesthood sa usa ka tawo, kay diha sa pari anaa ang kasing-kasing sa Dios, nga ang iyang kinatibuk-an, iyang gihatag sa pari, aron ang kinatibuk-ang Hesus sa iyang presensya, sa iyang biing mahatag sa pari, ngadto sa kadauhan. Mao nga, pagkanindot, pinangga di ay kaayo ang pari sa Dios, pinili sa Dios ang pari. Mao nga, katawa lang, smiles padirikrik, sa iyahan ng dayong kamatay. Ingon si Saint Francis of Assisi, ang butang nawa nimo tungod kay imong gihatag sa nanginahanglan aduna nay ganti nga imong gibitbit ug nagpaabot kanimo tungod sa mga maayong buhat nga imong nahimo. Mao nga si Father Ricardo sa mga maayong buhat, sa iyang pagamangihatagon dili lang sa mga butang kundi sa iyang tibuok kinabuhi ngadto sa Dios. Siguro ko nga, nagpaabot na niya ang ganti. Mahinang po nang nagpaabot kaniya ang Diyos. Mao nga, angayan lang siyang maglipay. Ang wasa na to hibaw ino, nga kinis padirikrik, komedyanti sabni. May kanimo katawa, ug naay mga komedyan, siya sab mismo, naani siya'y talento nga wa gyud namo, ug wa ninyo. Kinis siya, daot man ni siya, sukad pa kaniya, duhandod karon. Mo ni mong hibulan, wam, sinim tambok, padirikrik, oy. Kining iyang liog, maklaro man na iyang Adam sa apple, no? O niya, inig-iro na ko nga, Rick, alkansiya, Rick. Iyan ang dukduko ng iyang, murag tuktuko na niya diri ang iyang liog. Inig-tuktok niya, mutingog mga murag sinsiyo. Mo na nga, mukatawa ko, astang among mga classmate, inigingon ako nga, Rick, alkansiya, iya rin ang tuktukon, mga tawa ming tanan. Inigingon ako nga, Rick, bawod Rick, iya rin ang isaka, iya sinina. O niya kay nipis man siya tiyan, iya nang hiyak-hiyakon, mubawod-bawod ka na iya tiyan. So, kumidyanti sa ni siya. Naan ni siya'y paborito kayong sudlay. Sudlay gikan pagsod na mo seminaryo, dungan gid mi ani pag-exam, pagsod sa examin pa mi, kauban namin kami duha nakadungan og exam. Hangtod gyud nga isod seminaryo, hangtod na pare kauba kami gyud. Magtupad na sa ng among dormitory labi na theology, Labaho, Mamararlo. Magtupad mi mo na makakita ko niya, makalili ko. Kanang yang sudlay nga, dako, laghang kaayo, niya isda og purma. Bisag asa na siya, hangtod na pari na, bisag asa ng parokyaha, naagin ang iyang sudlay. Santa Rosa na ana, hangtod karon diha sa JP2. Naanang iyang sudlay, pinangga kaya niya, paborito kaya niya sudlay. Putlon ko ng istoryaha. Dihay usaka haya, human sa misas pari, sugod ang viewing, nahibong kayong pari, inigtanaw sa mga tao sa namatay, mura magmakugang. Nahibong ang pari, anong makugang man sila? Mauna nga ni, adto ang pari sa lungon, nilili, paglili niya, nakugang sa siya, kay ang gibitbit sa namatay, diri siyang kamot, uy, dili man rosaryuhan, tinidor. Gabitbit o tinidor. Kung anong nagbitbit og tinidor, gibutangan siya tinidor sa iyahang mga anak. Kaya nga naman, paborito de kaya niya. Besag asa sila mangaon, imbitahon siya parte, inighumag pangaon, mubitbit kina siya tinidor. Kaya nga naman, ganahan kay siya og mga dessert, mga sweets ba, no? O niya, may siya, the best is yet to come. No? Mauna nga iyang ipakita ang tinidor kay the best is coming, the best is yet to come. Mao nang ang nahitabo sa dihang gilubong na agikuan siya gihaya ang tinidor kay paborito man niya moy gibutang sa iyahang mga anak sa iyahang lungon. Mao na nga muingon ko kon si Padre Rick ako ni siyang giingnan mamatay gani ka Rick dili gyud rosaryuhan among ipabitbit nimo kanang imong sudlay no? Katawa sa isa pwede sabno ang iyang sudlay mo iyang dadon pero gikuyawan ko kay wa ra ba madahang iyang sudlay no? Mao ni nga ambot lang. Mao na nga ang sudlay kamo na lahi magpadua niya Rick. So mao ni among kasabutan nga ipadana ko na niyang sudlay. Mao na nga Father Rick ni katawa tungod kay natapos na ang tanan nagapanghimayad na siya, nakapundo na siya. Wa siya kahadlok sa iyang padulngan. Nahimo na ni ang tanan. Nikatawa siya tungod kay, unismile siya tungod kay, para kang Father Rick sa dayon niyang kamatayon, makaingon siya sa Ginoo, Lord, mission accomplished. Mga inigugma, magampo kita alang sa atong igsoong namatay, Padre Rick, ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga miingon. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang tawo nga nagatuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanang buhi ug nagatuo kanako dili gayud magantos sa kamatayong dayon. Ang tubag, Ginoo, dungga, ang among pangamuyo. Ginoo, dungga, ang among pangamuyo. O Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinangga nga Lazaro. Hupaya kami sa among kaguol, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga, ang among pangamuyo. Gibanhaw mo ang mga minatay. Ihatag sa mong igsoon nga si Ricardo ang kinabuhing tunhay, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo-dunggang ang pangamuyo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Dada kini nga mong igsoon nga si Ricardo sa kalipay sa langit, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo-dunggang ang pangamuyo. Sa pagbunyag niya nga mong igsoon gihugasan, o gidihog sa lana sa kaluwasan, tipon sa imong mga santos, himua nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo-dungga among pangamuyo. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on, Hatagi siya gluna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginodungga ang among pangamuyo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan ug ang kinabuhing tunhay among kalauman. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo dunggang among pangamuyo. Ginoo dunggang among mga pagampo alang sa among igsoong pari Padre Ricardo Mamararlo. Pasaylo ang iyang kasaypanan ug dadas siya nganha sa kahingpit sa imong pagluwas kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampok kamo, araw ng ako, ug ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo diha sa kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios, itugot nga imong sulugon, Padre Ricardo nga pare, tungon ining santos nga misteryo. Kanunay, untang magsudong sa matinaw sa mga butang nga sa dinhi pa sa kalibutan, iyang gidumala pag-ayo, kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang gibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Diya kaniya ang kalauman sa bulahan nga pagkabanhaw, misidlak alang kanamo. Aron ang saad sa maabot nga kinabuhing dayon, maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kaya lang sa mga nagtuo kanimo Ginoo, ang kinabuhi mausab apan dili matapos. O ginig katunas sa among puloy-anang nining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo. Diha sa langit. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos Gio di Kawo, Ginoo, ang tuburan sa tanang ka, Santos, ipadalangin mga espiritu, aron pag Santos, niining mga gasa, aron may mo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug miatag niini, ngadto saya mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mi kuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag nini, ngadto siya mga tinunan, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulaalang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhat akini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabatay, si Kristo mapalignan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Kinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imuha nga maaypi kami diha sa gugma uban ni Francisco amang Papa, ni Jose amang obispo, tanang mga obispo ug mga pare. Inundumi ang imong anak nga si Ricardo Pare, nga imong gitawag anha kanimo, gikan niining kinabuhia, nga imong sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Señor San Jose, iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong tabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daigon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniyang diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong gagitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, huwag milayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Ginoo niya ang kalawat kanimo, pumulong lamang panipamulong lamang mamaayo ako. Congratulations, sir. Nindot kayo, nindot nyo. Yes, yes, sir. I will say something. Father? Ah, sir. Rosales dito. Okay. Yes, yes, okay. I'll do that. Okay. You ask si Bishop kung if he's willing to do the yung final recommendation ba? I told him sa kuwan. Oh, dia. Atura Bishop, patulad siya sa material, sa butalik. Ah, makakakatusan doon. Ah, okay. Atumay niya siya, may more responsibility pa siya. Okay, okay. Tul sa himuon nato nga pagresponso sa patayng lawas ni Father Rick Rick, sanglit ubay-ubay man ang atong mga kaparian nga nanambong karon, atong hangyoon nga sa unang bahin sa pagresponso, mahimo lamang ang iyang batchmates maoy muhimo sa pagbindita o sa paginsenso. And the rest of the clergy will just bless through sa bindita. Thank you. O gihangyo usab nga ang iyang mga batchmates, iyang classmates, after niining Santos sa misa, maoy muyayong sa lungon ni Father Rick Rick, paingon nga to sa Pulta Mayor. Thank you. Magampo kita, o Ginoo, si Padre Ricardo nga pare, alagad nimo, imong gihimong tighatag sa imong mga misteryo, sa dinhi pa siya sa yuta, diya sa langit, tagbawas siya sa dayag nga kamaturan, karon nga amo na nakalawat ang makaluwas nga sakramento, kinayamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Doon na pa'y rito dito sa minteryo nga pagabuhato ni Bishop Rañola, no? So ang aton din ay katapusan nga rito sa simbahan. Of course, uban siya mga classmate. Antes pa, kining rito, nindot naman ang sermon ni Monsignor Ruben. Punoon lang ako pagpasalamat sa pamilya ni Father Rick, no, sa iyang pag-journey niya hangtod magpari siya. Na-mention naman mga parokyang iyang gi-assignan. Ang akong pagpasalamat sa mga doctors, sa mga caregivers, labi na dito sa JP2, si Papa Nuncio Osvaldo Padilla, no, nga mo aton, o Father Jojo, o atong mga kamadrihan sa the Jesus the Eternal High Priest, no, nga mo gadang nagatiman kay Father Rick Rick, no, o simpre samtang nagmasakit siya, no, si Father Red Rosales nga iyang kauban dito sa Ulango, nga mo gadiya partner suportado ganiya si Father Rick Rick samtang nagmasakit, no, ang iyang pagkuha mga tulumanon sa parokya, tanan nga taga-Ulango ug tanan nga matud pa labi mga classmates. Nalipay ako nga bisan pa I'm siguro fulfilled, no, nga bisan pa short notice daghang mga kaparian nagparticipate sa atong misa pagpakita sa among panagigsuon, no, tungod kay ningon akon nindot ang atong pamalandong sa sermon, mao na to ang atong pagtanaw kay Father Rick Rick, no, nga preparado ini siya, smiling ini siya, kay sayod sa sayang katuan. Mga hinigugma, sa dili pa kita managbulag, manamilit kita sa atong igsuon. Hinaot nga ang atong panamilit, magpadayag sa atong mga pagbati alang kaniya, magupay sa atong kaguol o magligon sa atong pagtuo. Sa kaadlaw, magtagbo ra kita uban kaniya, nga malipayon kanusa ang gugma ni Kristo, nga magbuntog sa tanang butang, bisan gani ang kamatayon. Sa walang sangat merenggang. Ihunus ng bigati at kadiliman. Mga santo sa Diyos, umari kamo og tabangi siya, mangangil sa Ginoo, sugata ninyo siya. Dawata ang iyang kalabog dadas siya ngadto sa Dios ang labing kalanglan. Hinaut unta nga si Kristo nga mitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang bukton. Hinaut unta nga manganghel mudala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Dawata ang iyang kalabog dadas siya ngadto sa Dios ang labing kalanglan. Pahulay nga dayon nihatag kaniya og Ginoo og ang imong kahayag mudanag unta kaniya hangtod sa kangturan. Dawata ang iyang kalagod dadas siya ngadto sa Dios ang labing halangdon. Katapusang paggampo. Makagagahom nga Dios, nagampo kami alang sa among gisong pare Padre Ricardo Mamararlo, nga misanong sa tawag ni Kristo og sa tibuok kasing-kasing misubay sa dalan sa hingpit nga gugman. Itugot nga maglipay siya niyan ang adlaw sa pagpadayag sa imong himaya o guban sa tanang mga igsuong nakaambit sa kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o gariban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pahulay nga dayon nihatag kaniya Ginoo ug ang imong kahayag mudanag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Uban ni Bishop Rañola, ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa kalinaw datunta ang lawas ni Father Ricardo sa iyang pahulayan aron pagpaabot sa kabanhawan. Salamat. Salamat.